Kalugian din ba? Ikaw, butong. Yay! Ay, sakas lubi ay. Grabe no, butong siguro ni. Ala, namutong lagi. Hala sila, kuan ba ni? Pre, Bartolome. Ay, Kamu din na eh. pre. Nanguha lagi mig butong ari kay. Kuan. Buhaya ba? Tuha ni kuan butong ambot. Butong sakto baka ni kay pagkabutong ni kuha ni kuan. Ni Ano mo apil bay bantol. Ay, Duhara lagi na pre. nangawahi man kag-abot gud nakanaog naman pud siya hinoon. Ikan day kan nakdong day. Oh, Asa ni tari takdong yung buto man. Kuan ko. Butong ta. tabangan ta na lang ni kuwaring duha o sao man ni. Takto ka na yung butong pre. Ambot lagi ani niya kay siya may nagkuan unsay timailhan ana siya ingon anang saktong pagkabutong Sayon naman na pre. Para mailhanin nyo ang sakto o kanang guwang. Tuk-tuk ko na ni mo ni. oh kani. Oh. Kani. Tuk-tuk ko sa dani mong oo. Unsay Unang tingog. matuktok dire. Oh. Unsay tingog sa oo. Kapoy tingog sa butong. Kanang sakto nga butong. Oh. Kuno. Tuk-tuk ka. Oh. Lah, anggid gyud. Pre, anggid. Kasi sakto-sakto guro na. Kuna, imo. Ay, bungulon man siya nga kuha tagiktik man oh. Diktik, Di ba gahi, ka gahi. di ba kanilagas pud akong o kaha ang kanina mura magwa ni unod. Na. Oh, Ini sakto. oh taging Ano mo? ako taging ting. Way wa mo tingog. Gaan. Buangon lang. Buangon? Aba, mo ko no. Mamao man. Buang siguro po. Kabasig ka na sakto no? Uy, kini siya buang, nakarisad buang po. Buang, apa rin ang laday buang eh. Ako po ang tok-tok eh, mahiro po buang. Oh, sige. Buangan gano'n niya. Buto? Hunggaw man, hunggaw. Hunggaw lagi. Bro. Uy, sud man. Uy, sud. Way sud. Oh, uy, sud ni. Nga kana sa ato pa kana. Kani na Wa sud. ko ni sud. Na sud ni. Oh, na si sud. Like di ko ba? Uy, mo tingog, murag uy sud yun eh. Ibuok siguro ni. Oh, wait lang. Lagas na guro. Kana murag tanaw na kuha na ba way Kani mo unod. ni, nani unod. Og ato kanang testing nagbuak gyud kaha. Kani din hewa ni unod. Ni unod. Nani unod gamay lang tingali. Kani lang, Pero kani. kani og nani siya unod. Kani, kailangan man po ni magbutong ni kay di man mo kino. Na amang gisundang. Ang di kita maglalis ni. Ah, buang ni gani Dai daot na man. oh testing ay kuno. Pasakto ni sakto. Kani. Kani di man ko katuo ni Buang ni, buang ni, buang ni. Buang. Nya kana pud buang. Oh, di sakto man Oh, siya. sakto siya siya ray buang. Okay, mo ikon di. Oh, di ba mo di? Sa ato pa sakto siya buwan kanira day kuwang siya Oh, buwan. Sakto na. ano taon? Febrero. Kini, Marso ni. Marso. Ya, ya. Ikaw, Febrero 32. Sabi ang gitapon. Febrero 32 ko na tao. Ang taon po na ko. Ay, buwan na. Oy, 32. Uy, 32 buwan, oy. Daot. Nagpataka na napugat pasagan na abaday buwan 32. Sagad-sagad ka Febrero ko na tao pero dili 32. Mo bitin sakto, kay mo di ka sakto. 32 Natawo man ko og 9 og 10. 9 og 10. 32 lagi. Oo. Kaya sakto na siya. Kaya 32 dili ka sakto. Siya mo di sakto.